and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Day, Mas pili o niyang iyang kalipay. Ang iyang pagpanipad sa syudad. day itat. Unsa'y buhaton mo, Kadyo? Ha? Unsa? Dili ko gusto gadunay o tamitabo sa akong mga anak na itat. Musak kinahanglan nga tumano nila ako kagustuhan. Kinahanglan nga dili sila masupakan ako. Kay nagkahunugan kini sa ilang kalautan hangtod santod sa ilang kinabuhi. Kadyo. Huwag ka palagi natog maning Simeon. Baka batiyag duka. Nakita na ko sila sa tatay Kadyo. Ug lula edad. Seryoso kayo silang nagsultian eh. Maminaw unta ko pero wala rin ko maduol. Sigurado ko nga ako ang ilang gistorya. Ha? Tingali tugod sa akong plano nga manapaho o muiskwela sa syudad. Desidido ka na giday maning Simeon. Nga mo adto sa syudad. O sindo. Kinahanglan maning kamot ko. Kinahanglan nga usbon ko ang akong kapalaran sa pagpakabuhi. Maning Simeon. Ikaw, kung doon na kay ambisyon sa kinabuhi, kuyog na ko. Kontento na ko din eh. Maning Simeon. Humawag. Sige, ikaw ang bahala. Pero kung galing mo sa mga munahuna, ingna lang ko. Kanus ang imong plano? Nga manimpad sa syudad manoy. Sa dili pa magpasko, sindo. Unsa? Sa to pa. Dili ka na magpasko din eh. Maulit ako ilig Pasko. Pero, manapahon ako. Aron doon ako'y kwarta, ilig Pasko o bagong tuwing. Maning Simeon. Hi, BFF! Sorry na late gid ko. Okay ra, uy. Wa pa man sad ang ubang mga higalan ni Daddy. Gipaabot pa nila. Mao ba? Habi na kung ako na lang igipaabot ninyo. Ay, sige na, let's go. Ipahimutang na nato atong mga gamit sa yacht. Wow, ha? Yacht din atong sakyan paingon sa isla San Isidro? Oo, sa higalan ni Daddy Jimmy. Mao ba? Oh, uy, dali na nga pot ay. Mao na tingali na nga atong gipaabot. Maraog mao na tingali na. Tana, manakay na ta sa yacht. Uy, kadako anang sakayan nga napadong din ni Baybutoy. Uda, ni Duta oh. Sa ganito yung nga ng sakayana? Yat man ko na, yat. Oo, mo na, yat-yat. Mo na, yat-yat. Kinsa man kang sakayan ng yat. Mao kini ang Isla San Isidro, ha? Niya din nagpuyo ang banggiitang mananambal. Nya nakailan ako. Ang akong manluluwas. Sir Jimmy, Oh. kamo man yung sakayan ng yat. Simeon! Atuod, ila-ilahan ninyo ang anak sa kong manluluwas. Si Simeon o si Sindo. Kini siya mo ni Sindo, kining nagilom-ilom lang. Mo ni siya. Ako ning amigo, so sa ning amigo namon tatay Kadyo. Malakingan lang ka, Jo. Kuan, Sir Jim. Unsa dito yung nila kang tatay Kadyo? Kining magpatambal sila sa imong amahan, Simeon. Unsa? Mao ba? Mga higala ni Sir Jimmy, uy. Mao ka na tay. Mga lima sila nga magpatambal nimo. Mga higala ni Sir Jimmy. Hain man sila karon. Tuwa tayo, sa gawa sa payag.
Ninadto ka magtambal kanila. Gipaimutan na namo sila. Mga itom ug balatian kini mga tawag. O, unsa? Kadyo, mo ni sila ang akong mga suod. Sa mahigalan ako sa syudad, mga suod ko sila. Ug niya sila aron magpatambal kanimo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga balatian, sa ilang mga sakit. Suway na ko kung makaayob ako sa inyong mga sakit. Kayo. Sunod ka na ko ang unang mapatambal. Oh, Predigo! Predigo, ikaw ang una, ha? Lakaw, sunod dayon. Hi, Simeon! Hi, Sando! Hi, Step. Stip-tip. Istipan hina siya, dili stip-stip. Nako, bag ka nag-bigs ba? Stip! Sige, tabi unan nyo, ha? Doon na po kayo buhaton. Sige ba, Simeon? Lakaw na dayon. Ako na bahala nila. Sige, bay, butoy. Sige. Lakaw sa sindo. Hoy, manong... Ha? Stip-tip. BFF, Lagi istipan. macho kayo siya, no? Tigson kayo mga bukton. Ingon man ang dukan. Oh my gosh! Macho gid niya BFF, uy. Forbida. Ug, ilabi ka na santo. Macho sa kayo ka. Ah, gosh! Kining akong lawas dahil muralig tamilok pero lamit eh. Ha? Sige mo sila panagat. Miss Stip-tip. Maunang macho na sila. Mao ba? Panagat kita inyong trabaho din, eh. Panagat mo trabaho din eh. Mga daghan may og kwarta. Sama na ko. Tagi akong duha kasakayan. Nagatsan ko. Oh, mananagat sa day ka? Kaming mga mananagat. Ako ang pinakamayong mananagat din he. Lope na ako sila si Dong Simeon. Mao nga, kwartahan ko. Oh, mao ba? Pero, timpa, nganong dako makagtiyan? Ikaw ang buburiring mo ni Buro taon eh. Mao ba? Nya, dili lagi ka macho? Ay, gidakan ka sa kuntiyan. Gidakan ka ni, ha? Hey, joke na magutong ako. Good, ikaw gid no? Bitaw, mag-joke-joke na sa tong ako, ah. Hinawayon ka na. Joke na hinawayon ka. Kining bay butoy. Kalma lang, uy. Relax lang. Adi, lain ko. Mura namang good mong nag-away. Hinawayon ko si Stip-tip, ha? Hinawayon kayo. Joke na lagi to. Sorry, gwapo. Paano mo nasabi? Nga gwapo ko. Gwapo bitaw ka, wilain. Kanahan. Pugi ko, bis. Pugi. Ay, usa. Pugi Hoy, ko hoy, sa hoy. bis dagat. Tingnan. Ha? Gakson ko ni Behana. Isawam ko dito sa kinilaw mo sa dagat. Ha? Bay butoy. Relax lang lagi. Lagi. Joke naman na niya. Halaga BFF, namuha na si Butoy. Oh, nagbinuangan ni mo. Joke na magguto, Butoy. Lalain ko. Dali nga rin. Uy, magkakos ka man, God. Buhira ko. Hinawayon kay ka. Angay mo lumsa tigas dagat. Usa ba BFF? Tama! Bahala ka diha, oy. Ano bitawin mo ng gisungog? Bay butoy! Babay na bay, ha? Basig nalimot ka. Kitutugan ko ni Sando. Kanindot siyang habil. Nindot kayong hagdan. Kagwapa niya. Karindot siyang mga mata. Kagwapo ni Sando. Muana. Diha ka una, ha? Oh, Muana. Buang nga, eh. Nga naman to. May nalang kayo. Pag-apot na yun unta, ang among mga ngapil. Tangbuang nga, eh. Nga naman yun to. Naanod man ko. Doon na lang yun. Pero yun na. Yun na pa. Hala. Nasuko ka to na ko sumana. Patay. Tingaligdi na ko tagdon at to. God, no. Dili, yun. Kawaw, eh. Kawaw, ginug. Huwag nagdapat ang among mga ngapil. Makulakot. Nganong mansad ko, eh. Nganong nagpatara ramansad ko nga nagkaanam
Nagkaanam siya og duol na ako. Hapit na gyud unta. May nalang gani kay... Pero ganahan ko. Pero, no. Dili to angay. Nauwa ko ni Sendo. Unsa ka ang iyang una-una. Basi nagtuo siya nga nagkagusto ko niya. Magkalagot! Ay naman ito pututa to! Dako yung tiyan! Bantay ka lang yan ako! Ay, maniyakis tawa na! Nakapay mo sa yung gakos na ako! Ihagkan pa ko! Shit! Bantay ka rin akong pututa ka! Hoy! BFF! BFF! Ha? Unsay ha? Naunsa ka? Ganina na ako sa tabi din eh. Pero ikaw, lupad mo ko kini mo huna-huna. Ang ano magkuno ka? Ha? Muana? Ha? Oh. No. Naunsa man ka? Uy, okay lang ka, ha? I'm okay. Tara na, maligo na ta. Ha? Ano to siya? Kanindot og smile, Unsa tayo nahitabo? Kuwang ang ilang pagsalig. Dili ko sila matabangan. Dili ko sila matabangan nga maayo sila sa ilang mga sakit tungod sa ilang kuwang nga pagtuo o pagsalig. Dili ko sila matambalan. Ang mga tao lang nga masakiton nga adunay dakong pagsalig o pagtuo sa Diyos ang ako matambalan. Ilabi na o mutuman sila silang masaad. Pero sa mga higala ni Sir Jimmy, kipati na ako nga dili hugot ang ilang pagsalig o pagtuo. Hakog sila. Hakog sila sa salapi o gahom. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!